Maayong gabi, mga pinalangga o binati kong subuanon. Nianasad ko kay akong nahukman nga muhatag og kasayuran kaninyo, ilabi na kay nigawas karon sa mga pamantalaan nasyonal o lokal ang kabahin sa gitawag nila og Cebu variant na akunoy na diskubrihan sa Philippine Genome Center or PGC nga adunay variant nga wa pa nila mailhi nga nagagikan sa pipila ka samples nga gipadala gikan dire sa atong Department of Health ngadto sa PGC. Mao kana nga kaganina buntag pang sayo pas kang siga-siga na akong telepono kay nanawag na pod ang Manila media kay patubagon na sad ko unsay akong ikasulti kabahin aning Cebu variant. Pero sama sa akong naandan, di man gud ko mo dali-dali og tubag. Una sa tanan, kumudali-dali kog tubag ngadto sa kauluhan, murag akong nakalimtan nga ang akong primerong responsibilidad ang mga suguanon. Mao na nga ako usa giklaro og kuha ang tanan nga datos gikan sa Department of Health o gikan kang Dr. Jean Loreche, ang Chief Pathologist. Og nagpatawag ko niini nga press con nga naa ang atong local media. I think they deserve that. And you deserve this. Because after all, para nako mas importante nga ang mga Cebuanon mo ay unang masayod. Ganina nag-meeting ni with the Department of Health, Regional Director, Dr. Bernadas, with Dr. Jean Loreche, and of course, puyog usab nato to represent Secretary Mike, ASEC Gwen G. Gonzales, and some mayors. And it was established na klaro nga di ay kining pagtesting nila sa mga samples dunay mga mutations nga nagpakita og interesting characteristics worth further investigation. Okay? Dili pagali matud ni R.D. Bernadas angay nga tawgon og variant. Mutations. Unsa maning mutations? Kana manggong virus kanang iyang genetic code magsige nag-usab aron makapadayon ug survive. Ang iyang coding depende na kung hain siya nitapot nga organismo or sa environment mismo. Mutate siya aron mo survive. Unsay ehemplo, pareha ba? Dunay natakbuyan. Usa ka tawo mubo kay mo immune system. O di hayan maigo gyud kag COVID. Pero the same virus mutakboy og lain sa taas kaayog immune system maning kamot ni siya mo survive kay ang antibodies mupatay man niya mo nang mo mutate. Sa simple lang na akong pagsabot kay mubasa man gud ko mutuon sad ko lisod man gud nang makabasa lang ta sa Facebook variant no dili bayran variant unya dayon ako nato hala share hala na sa Cebu variant. So ako ni klaro ha, as far if I am to believe R.D. Bernadas and Dr. Jean Loreche, wala pa'y Cebu variant. There were mutations. And mutations happen all the time. Magsigi yun na. Kinahanglan sa ako nang gi-explikar
mutate siya aron makapadayon pag-survive. Okay? So, akong tubag ana, lakip ng Manila Media nga paeksplikahon na sad ko nganong na ay Cebu variant. Ang akong tubag, what variant? Di ta magdali-dali. Especially media ba? Let's be careful. Kibaw na ta. We've already achieved this fear pandemic. Ikapoy ng mga tao. Ang uban sige gihapon kahadlok. Pwede ba ato usa na klaruhon gyud bitaw? Kung unsa gyud na. As of now, ang mga nga-identified nga variants kadtong sa UK, which up to now, kani adto pero tinatong hadlok, hala na bag-ong UK variant. Nya mao ra ba tong panahon na pod nga nanggawas ng mga vaccines no? Nya so far, ang ilang claim, ang UK variant seems to be highly infectious, but there is no indication that it is deadlier than the original SARS-CoV-2. And up to now, there is still no indication. Kana ila sab giingon nga high transmissibility, more infectious, naasay posibilidad nga kadtong host, kadtong tao nga kung diin ni mutate o nahitabo o na himo ng UK variant, ni attend og super spreader event nga daghan ka itaw ug dinha siya nakatakod. That's another assumption. Na ay Brazil, Japan variant, na ay US nga mga daghan na kay mutations, na ay South Africa, pero there is no wa pa ta mutations pa. Mao may ilang term. Misunod ra ko. Nag-mutate nga nagpakita og certain characteristics which bears further study. Dugang pa nga pag-estudyo. So, that should settle the issue. Now, we asked, even with this, nga naay mga mutations, doon na ba'y gikinahanglan nga additional protocols nga maghigpit ba ta ang tubag ni Dr. Jean Loreche, ni R.D. Bernadas? No, because everything is already in place. Usa na ta katuig ani. Established na atong isolation centers, contact tracing, health protocols, established na tanan. Ang atong mga mayor sa probinsya sa Cebu nagbuhat na ana. I just want to mention though, kagabi manggod ni nga gipasabot si DOH-RD Bernadas ug si Dr. Jean Loreche kabahin aning nakit-an sa PGC nga mutations. Apparently, dunay tulo ka consultants nga mga doktor, ang usa pediatrician, nga nirekomendar nga ipa-lockdown kuno ta. Ipasira na sad ang ekonomiya. Estudyuhanan pa ang mutations. Wa pa'y klaro variant bagyod, pero ipa-lockdown ta. Balik na sad ta, ipasira ang mga negosyo. Wa na sa mga trabaho. Punan na pod ang pag-antos sa katawhan. Doon na po'y usa, nirekomendar nga di kuno ta pagawason sa Cebu. Kita ragyod. Gidiscriminate na ta. Wa pagali klaro ug unsa ba gyud ni nga mutation. Unsa na malagi inyo pagtanaw na mo mga Subuanon? Kahibulungan naman kaayo ng inyong kalaki. Wagay mo kailaw kung unsay sitwasyon diri nakaari mo. Kaila mo kinsa mong tulo mo ka doktor, di talang mo nganlan, pero sunod hasol-hasol pagay mo nganlan ta mong tulo. Porque naa mo din ha sa malaking lupa. Daog-daogon mi ninyo. Excuse me.
We're taking good care of ourselves. Thank you. Kamaomi. We're managing. Thank you. In fairness to Secretary Duque, iyang gi-override ang recommendations aning tulo. And agreed because R.D. Bernadas and particularly Dr. Loreche were both fighting for Cebu. And they were really opposing passionately the suggestion of subjecting Cebu to another lockdown. In fairness to Secretary Duque, he sided in our favor. Madili ta mag-lockdown. Hinoon, ayaw in town, may suwaye diri. E di nagyud ko musugot o dili gyud na musugot na ang mga suguanon. Nga lisod-lisuron na sad. Paantuson pagdugang kay nagantus naman na ron. Tingali unya kinahanglan namo ipakita ang among dugong lapu-lapu. Ika-quincentennial ra baron. I will fight for Cebu and the Cebuanos, for their livelihoods and for their lives. It is really strange though. Nga nikalit malang ni gawas and these consultants suggesting i-lockdown ta. After I made the pronouncement that Cebu province will now open its doors to domestic tourism, including those coming from Metro Manila. By the way, tuod, mangutana ta, kani ilang gisuggest nga lockdown, unsa sad kay resulta sa mga gipa-testing, gipa-genome sequencing nga mga samples gikan didto sa mga syudad sa Metro Manila nga tag-as kaayo po cases? Wa man. Pero di na lang ko ana. Di na lang ko ana. Magsukit-sukit kay supposed to be, di ba? If you are people of science, na amoy conclusion, you only reach that once you have a control to compare against your experiment. Di ba? Kaniyan to, duha ka petri dishes, atong tanawon, kaning staphylococcus nga bakterya, gusto rin mo tanawon in a certain medium, kung mudako ba na siya, nagyod kay control, petri dish, na kay eksperimentuhan, di ba? Na kay comparison. Kini, diritsoon lang tag-ingon i-lockdown ta. Unyang uban, sa resultas uban, di ay, gikan sa January 1 ngadto sa February 18, ang Mountain Province per 100